Kuya, Kay layas kay wa kay gamit. nag-away na sa sila si mama o papa. Uyang talis mo gipatik mo kang tao. Dong, Layas ito! tagdila na ko eh. Tuog lang dong kay may klase para matagma. O kuya, ma, eskwela na mi. Unyang mga eskwela mo. Mangayo may baon ma. Wa ko ikahatag niyo nga kwarta oy. Kay wa ko hatagi sa inyong amahan. Ya asa mig baon ini ma. Aw, pag eskwela mo dito way baon-baon. Duyan ako kuya no. Eskwela ta nga may baon. Guantal tayo ni dong kay pobre yun ta. Maka-eskwela ka ta og high school ani kuya. Na minaw tayo ni dong. Kung piskulahon ba kay school di mama o papa. Mag-working ka kuya? Oh, o dong. Asa man ka mag-working kuya? Asa lang dong. Mangita ko aron eskwela ko kay school. Imo na di kong biyaan din ni kuya. Inanglan kong biya ni sa ato dong. Kay o may kagastong atong ginikanan sa pag-eskwela na ko sa school. Mag-working na ako. Sige kuya, kay ini high school na ko. Kung dili ko eskwela nilang papa o mama, mag-working sab ko. Pa, human naman yun ko sa elementary. Mangangyon ta ko ninyo nga, eskwela ko high school. Nayabag ka. O sabi mo igasto nimo. Ginahibaw man gyud kang galisod kaayot ta. Pagpuyo diya ay Mark. May pagmutabang ka na ako sa atong uma. Mapuslan pa ka. Pa, Pag eskwela-eskwela ha. Tabangi ko sa uma. pila na katuig ko nga mitabang lang mama o papa sa uma. Di ni mahimo. Hinalang niya maka-eskwela gid ko og high school. Jose Baderbaho. Manarbaho lang ko ma. Aron nga maika-eskwela ko sa high school. Asa basab kuno ka manarbaho ha? Mangita lang ko ma. Mahalag bugat na trabaho, ang importante nga maka-eskwela ko high school. Sa makadong. Musugot ka nga manarbaho ni Mark. Patrabaho ana eh. Kana pa. Mugamay ang akong pakanunon din eh. Imo di ming piyaan din Kuya Mark. Ayaw lang ni biyahe, kuya. Kinalan ako mo biya din sa ato day. Dong. Kay kinalan ko nga eskwela. Mukuyog lang minimo, Kuya Api. Ikaw, kuya, makuyog na namin mo. Pasigiyan mamikulat ang papa dinigod. Agwanta la sa mo din kay kung makakita na kong trabaho, kuhaon man ta mo. Basta, kuya. O lagi, ako na isaad ninyo. Salamat ng taon nga nakakita na kong trabaho. Mangita ko kapuyan ng barato. Ano makatigong ko? Aron ulig-abli sa klase, maka-eskwela ko. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat ng taon kay naka-eskwela na ko high school. Bahala og kapo yung akong lawas, agwantahon ko lang yun. Ang importante, nga magkahuman ko sa kupag eskwela. Day? Dong? Niya malagi mo sa kong kipuyan. Kiunsa man ninyo pagtultol din Naibaw man mi Kuya, naasa ka nagtrabaho. Mauto na nga tanami kung nasa ka nagpuyo. Nya, gitultulan man mi. Kuya, ano na mi puyo din niya? Ha? Ani lang mi puyo ni mo Kuya ha. Sige na mi kulata ni Papa kung makainom siya.
Sige na, kuya. Kay, permi na lang miway kaon, kuya. Inig-eskwela na mo. Kay, di mamiyatagan, mama. Oh, sige, sige. Anila mo uban ako. O, ako nalang siya mo pa eskwela ninyo. Basta pag binuutan mo ha. O, kuya. Salamat in taon na nakayaran ako ang pag-atiman sa akong mga igsoon. Bahalag ka po'y. Ako lagi na agwan tahon. Ang importante nga, mahuman ko sa akong pag-eskwela. Na ako ni-contest og handwriting sa Pikas room. Yan na akong pauli. Mutanaw sa ako kung kinsay nang apil. Gamay raman ay nangapil. Hala, na si Mary Chris. Nga, Kinsay na yung guwapas extra Pikas nga ballpen. section. Dili na mo agyang akong ballpen. Ah. Kinsa may na extra nga ballpen diha. Pagamita sa ninyo Ako si Mary ipagamit ang Chris. akong bulpin. Teacher, ni ako'y bulpin. Di arang ballpen nga akong gigamit. Ako na ning iuli. Kinsa tagiya ini? Mary Chris, wala. Ah, thank you ha. Kiang ko na siyang classmate ang akong bulpin. Pauli na lang ko eh. Naunsa man ko. Dili naman mawa sa kung na si Mary Chris. Kailangan ko sa smile. Na-inlove na ka ko ni Mary Chris. Ganun na makita kang tao diya sa stage. Ako na ulon, magsusi ko. Mika, ganun na may dakang estudyante din eh. Naigibuhat nga program ang among teacher. Mo-open up ka sa stage. Musulti ka kon, unsa nahitabo sa mong kinabuhi. Mao ba? Si Mary Chris na musulti. Maminaw ta. Ang akong mga ginikanan, perming mag-away. Kay isugayo ang akong amahan. Hangtod nga, niabot ang time nga dili na ko nila pa eskwelahon. Og nakahukom ko nga mag-working aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pareha di may kaagi ni Mary Chris. Paita sa sa kaagi ni Mary Chris eh. Tuwa siya sa ilawom sa bangka. Ako siya duulon. Hi, Chris. Pwede makiksulti ni mo? Sorry. Wa ko'y panahon nga makiksulti din yung mga lalaki. Chris! Mary Chris! Kalit lang! Mary Chris! Na, ayun na lang pagtugatugag doon ng Merry Chris, Mark. Ha? Nga naman. Dili na interesado nga makigstorya ag lalaki, uy. Naglikay na. Ha? O kung nagplano ka mang gani, nga manguyab ni Mary Chris, ayaw lang lagi padayon, kay masakitan ra ka. Daghan na kayo nanguyab ano Mary Chris, unya, gipang bastard lang. Unsa? Sayang kayo matang karon, ganahan na siya nga mo-focus sa iyang pag-eskwela. O kung naibog mang gani ka Mary Chris, putla na lang ang pagbatia, uy. Kaya wag kayo mahimo, anak. Masakitan ka lang. Wa na ko mapadayon sa akong tinguha ni Mary Chris. Kay ako man nakita nga wag gihapon ko'y paglaom niya. Sa pagkakaroon, padayon paghapon ko nga nakigbugno sa kalisod. Ug dangan doy nga unta, may kahayag pa nga moabot sa akong kinabuhi. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nini akong suwat tampo. More power sa RMN.